sapot sa pari. Na ay mga tao nga nagasupak sa kasuutan sa mga kaparian. Muingon sila, ang mga pari nagbaton og laing kasuutan. Og sa pagbuhat sa ingon, gipataas sa mga ang ilang kagalingon. Og ang Dios supak ang bisan kinsa nga magpataas sa ilang kagalingon. Gani mo kutlo paslag mga teksto diha sa Biblia aron sa pagdasun sa ilang pagsupak mahitungod sa kasuutan sa mga kaparian. 1 Korinto Kapitulo 4, Versiklo 6, Hangtod City Kay tungod kaninyo, mga igsoon, gihimo ko si Apulo, huwag ang akong kagalingon nga panig-inan alang sa inyong kaayuhan, aron makakaton ka mo sa pagkinabuhi sumala sa kasulatan. Kay kinahanglan, nga wala kaninyo magpalabi sa usa ka tawo og magtamay sa ban kinsay naghimo kaninyo nga labaw sa tanan dili ba ang Jusman ang naghatag kaninyo sa tanang butang nan nganong magpagarbo man kamo nga ingon nga dili hinatag ang tanang butang nga anaa kaninyo dinhi sa tong teksto nga gibasa anaa kini mga pulong kinahanglan nga wala kaninyo magpalabi sa usa ka tawo og magtamay sa ban Kinsa'y naghimo kaninyo nga labaw sa tanan. Dili ba ang Diyos man ang naghatag kaninyo sa tanang butang? Nan nganong magpagarbo man kamo, nga ingon nga dili hinatag ang tanang butang nga anaa kaninyo. Pinasikad sa mga tekstong mingon, nga naman nga ang makaparian, nagbaton man og laing kasuutan, og sa pagbuhat sa ingon, ilang ipataas ang ilang kaugalingon, og ang Diyos nasuko sa mga tao nga mapahitason. Lahi nga teksto, 1 Juan Kapitulo 2, Versiklo 27, Apan gibubuan na kamu ni Kristos ang Espiritu, og samtang ang iyang Espiritu anaa kaninyo, wala kamo magkinahanglan og laing magtutudlo. Kay ang iyang Espiritu, magtudlo kaninyo sa tanang butang, o matuod ang iyang itudlo kaninyo. Busa asunda ang itudlo kaninyo sa Espiritu, o pabilin kamo, diha kang Kresto. Dinhi sa tungibasa, gingon, Wala kamo magkinahanglan, og laing magtutudlo. Busa sunda Ang itudlo kanyo sa Espiritu, og pabilin kamo, diha kang Kresto. Gingon din hi, Na wala na kita'y laing magtutudlo, Sisus lamang. Busa wala na panginanglana ka ng mga kaparihan, nga nagsuot o laing makasuotan. Ganit gingon din hi, pabilin kamu di hak kang Kristo. Kay di hak kang Kristo kita makaangkon og kaluwasan. Busa dili na kinahalan nga maadto pagpari nga nagsuot og laing mga kasuotan kaysa pagbuhat nila sa ingon. Ilang ipataas ang ilang kaugalingon og ang Dios naglagot sa mga tao nga mapahitason. Mga kaing sunan, unsa may atong ikasulti na itong pagsupak may tungod sa kasuutan sa mga kaparian ang suot sa kaparian anaa sa balang kasulatan dili kini imbento sa mga kaparian o sa simbahan ana sa lain nga kasulatan by virtue sa iyang pagkapari nga iyang function isip usa kapari mo ang tighalan sa pagampo sa katawhan busa na sa lain nga kasulatan o ang pagbaton o laing kasulatan kana pinasikan sa balaang kasulatan na mabasa ubay-ubay mga sunan ng mga teksto ng pagabasahon nga nagpadayag nga ang pare mismo adunay lahi nga mga kasuutan. Exodus Kapitel 20, Unya pagpatahig sa gradong bisti alang sa imuigsoon nga si Aaron, aron paghatag digidad o katahom. Sugo tanang hanas nga mananahi, nga gihatagan kong abilidad sa pagpanahi nga si Aaron, tahian nilag bisti nga ikasulob niya kon ididikar na siya ingon nga akong pari. Maukini kini ang bisti nga ilang himuon, ang tabon sa dughan, ang kapa, sotana, kami sa dintro nga binurdahan, purong og bakus. Kinahanglan nga magtahi islag sa gradong bisti alang kang aaron og sa iyang mga anak nga lalaki. Aron mag-alagan sila kanako ingon nga mga pari. Kinahanglan nga ang panapton nga ilang gamiton may kulor nga dalag, asul, dagtong pula, og pula nga dilana, og pino nga lino. Kinahang lang nga magtay sila og kapa, nga may kulor nga dalag, asul, dagtong pula, og pula nga dilana, og pino nga lino, nga linubid og binordahan. Kinahang lang nga butangan kini og duha kakawit sa abaga, nga ipakabit sa duha kakilid, aron matakip kini. Ang bakos nga maayong pagkahabol, nga sa kapa kinahanglan nga unay niini og sa usab nga pagkahimo og may kulor nga dalag asul dagtum, pula og pula nga dilana og pino nga lino nga linobid dinhi sa tong gibasa makigsunan giingon unya pagpatahig sa garadong bisti alang sa imo igsoon og giingon sa dinhi mao ang bisti nga ilang himuon ang tawon sa dughan ang kapa sotana kami sa dintro nga binurdahan purong og bakus kinahanglan nga magtahi islag sa gradong bisti alang kang aaron og sa iyang mga anak nga lalaki aron magalagad sila kanako ingon nga mga pari dinhi atong nazairan nga ang pari gadi ay by virtue sa iyang pagkapari anasay kagulingong suot Lahi nga teksto Exodus kapitulo 28 bersilo 15 hangtod 28. Paghimog tabon sa dughan alang sa pagtino sa kabubuton sa Dios. ayuhak kini pagburda sama sa kapa. Himo kini sa panapton nga dalag, asul dagtumpula, og pula nga dilana og bid nga lino. Himo kini kwadrado og pilag dubli. 22 ka sentimetros ang gitas-on og 22 ka sentimetros usab ang gilapdon ipatapot niini ang upat kalaray sa mga alahas sa unang laray Sarjo, Topacio o karbunko; sa kaduhang laray Esmeralda, Safiro o Diamante sa ikatulong laray hasinto, Agata o Amatista o sa ikopat ng laray Birilo, Onyx o Haspi Ipatapot kini sa usa ka ingasting nga bulawan kinahanglan na ang ibutang dusi kaalahas alahas nga kinulitan sa mga ngalan sa mga anak ni Jacob. Kulitan kini sama sa mga silyo. Ang matag usa niini ini may ngalan sa usa sa dusi ka banay. Paghimo usab og kadina nga lunseng bulawan nga linubid alang sa tabon sa dughan. Paghimo usab og duha ka argulya nga bulawan og ipakabit kini sa itaas nga eskina sa tabon sa dughan. Ihigot ang duha ka pisik nga bulawan ngadto sa duha ka argulya higot ang duha ka tumoy sa pisi ngadto sa duha ka ingasti og ipakabit kini sa duha ka tubangan sa higot sa abaga sa kapa unya paghimog duha ka argulyang bulawan og ipakabit kini sa ubos nga eskina sa tabon sa dughan sa sulod sa sidsid -sid sa kapa paghimo og laing duha ka argulyang bulawan og ipakabit kini diha sa tubangan kubo sa duha ka kabiba sa kapa. Diha gayon sa sinumpayan ibabaw sa bakus nga maayong pagkahabol. Ipahigot nila ang mga argulya nga anaa sa tabon sa dughan, ngadto sa mga argulya sa kapa, pinaagi sa asul nga pisi aron mahimutang pag-ayo ang tabon sa dughan ibabaw sa bakus og dili kini matangtang. Dinhi sa tong gingon paghimog tabon sa dughan alang sa pagtino sa kabubuton sa Dios ayoha kini pagburda sama sa kapa himo kini sa panaptun nga dalag asul dagtumpula, og pula nga dilana og linubid nga lino gani kung ato kini ipadayon aduna pay giingon dinhi nga butangan og mga bulawan mga jamanti mga hasinto pero kana wala gani gisunod kay mas maayo nga simple lang ang kasuutan basta ana diha ang kahulugan lahi nga teksto Exodus kapitulo 28 bersikulo 31 hangtod 43 pagtahig sutana nga isapaw sa kapa himo kini sa asul nga dilana ribitihig hinabol ang kwilyo ni ini aron dili kini magisi libot sa sidsid sa sutana bordahi o magranada nga hinimo sa asul dagtong pula og pula nga dilana bitay usab ang maong sidsid o kampanilyang bulawan nga isalot-salot sa mga granada. Kinahanglan, mawkini ang isul ni Aaron, inig alagad niya, ingon nga pari. Inig adto niya sa balaang dapit, sa tubangan sa ginoo, o biya niya ni ini, madungog ang tiling-tiling sa kampanilya, o dili siya patyon. Paghimog adorno nga lunseng bulawan, o ikulit kini mga pulong, gihalad ngadto sa ginoo. Ihigot kini sa tubangang bahin sa purong, pinaagi sa asul nga pisi. Ibutang kini sa agtang ni Aaron. Aaron dawaton ko ang mga halad sa mga Israelita kanako, bisan pag sila sa ilang paghalad ni kanako. Paghabol o kami sa dintro nga pinong lino alang kang Aaron. O paghimog purong-puro nga pinong lino, o usaka bakos nga binurdahan. Pagtahi usab o mga besti, og mga bisti ug paghimog mga bakus og mga kalo alang sa mga anak ni Aaron aron paghatag og dilidad o katahum kanila. Ipasuloob kini mga bisti sa imong igsuon nga si Aaron o sa iyang mga anak nga lalaki. Unya dihoge, or dinahi og ihalad sila aron magalagan sila kanako ingon nga mga pari. Tahi islag mga karsonsilyo nga lino aron dili makita ang ilang pagkahubo kinahanglan nga isulob nila kini inigsulod nila sa dapit nga balaan o inigduol nila sa laran aron pag-alagad ingon nga mga pari aron dili makita ang ilang pagkahubo og dili ko patyon usa kini ka permanente nga tulumanon alang kang aron og sa iyang kaliwatan dinhi sa atong gibasa giingon dinhi pagtahig sutana nga isapaw sa kapa himo akini sa asul nga dilana ribiti ghinabol ang kwilyo ini aron tilik kini magisi libot sa sidsid sa sutana burdahi og magranada nga hinimo sa asul dagtumpula, og pula nga dilana bitay usab ang maong sidsid o kampinalyang bulawan nga isal salot sa magranada og ingon dinhi onya dihogi ordinahi og ihalan sila aron maglagan sila kanako ingon nga mga pari dinhi sa atong gibasa makigsunan atong nasabtan nga ang pari di ay nga giordinahan o gidihugan ana ay, ay lahi nga kasuutan o kanang pagkalahi sa ngisot kana pinasikan sa balaang kasulatan o gani wala gisunod ang tanan kay kung sundun ang tanan pertigiyong mahala ang kasuutan kay gani ana apay mga nga bulawan mga jamanti, mga hasinto, ismeralda, safiro, berilo, onyx o haspi. Mas mayo nga simple lang ang kasutan basta anadiha ang kulugan. Pinadayag Capital City bersiklo tapos ni ini, nakita ko ang nakumpanon sa katauhan nga walay makaihap. Gikan sila sa naklenlaing nasud banay og katauhan nga nagbarog sila sa tubangan sa trono og sa nating karnero nagbisnis silag puti og -bit, bit og mga palwa unsay giun nihi? nagbisnis sila puti og -bit, bit og mga palwa busa ama kapari ay, anay lahi sa nga kasuotan by virtue sa iyang pagapari Ugang ang iyang kasuotan ana day kana sa balang kasulatan gani wala gisunod ang tanan kay kung sundon ang tanan nga gisugutan dinhi sa balang kasulatan maglisod ang pagsunod ni ini kay pertigiyo mahala ang importante na simple basta ana ang kalugan busa ang makasutanay sa makaparian anaa sa balaang kasulatan